Sa tanan mga kabisaya, tag 8 pesos each ni siya. Ug muning gitawag nila nga mga tinapay na mga tawsog diri. For today's vlog mga kabisaya, ali ubani ko sa Basilan. First time po ta nakatry sa tawsog dish nga tiyula itom. Giadtuan pod nato ang legendary 5 pesos pastil nga 40 years na diri sa Basilan. 40 years na sila diri mga kabisaya o isa gini sa Basilan delicacy kaning crispy pastel. Welcome Isabela City, Basilan. Gisuri po dato ang mga floating houses sa mga badyaw. Cheers! 13 hours nga biyahe from CDO to Basilan mga kabisaya, and for today excited na gid ko makatilaw sa klase-klaseng pagkaon diri sa Basilan. Ang Isabela City is one of the city of Basilan province. Pero ang Isabela City rapod ang dili under sa Barm but under sila sa Zamboanga Peninsula. So good morning guys. First morning na to karon diri sa Basilan. Oh, so far sa mong first night gabi, grabe ka peaceful ang lugar mga kabisaya. First agenda na to karong adlaw mga kabisaya, pangitaw na to ang public market. O sa ilang public market diri mga kabisaya, makita na to ang mga laing-laing residente nga namuyo diri na mga badyaw, yakans, tawsog, maranaw o Christian. Kasagara po sa mga product diri sa Basilan mga kabisaya is from Malaysia. So first morning nato diri mga kabisaya, mangita kitag asa ta pwede mamahaw nato diri sa may Isabela City Public Market, Basilan. This is Toge and CDO pero diri sa Basilan pinatubo. Napuslay another version sa pagluto sa kasaba mga kabisaya, nagyapon siya yung lupi. Ano yung order mga kabisaya? Na ay piniritong dinis. Muli ang toge pero ang tawag nila dito is pinatubo. O tortang talong. Chicken pianggang. Napuslay ko na niyo kasaba. Pwede po na kami pari sa musudan mga kabisaya. Pwede na kami mabusugan. Isa sa mga kananan diri sa Isabela City Public Market mga kabisaya mo kining Tatas Fast Food o diri sad minangaon sa among first pamahaw diri sa Basilan. Ini siya black coconut lang isagol sa chicken. Okay guys, promise chicken pianggang. One thing gid akong naobserbahan diri sa Basilan mga kabisaya kay ang ilang mga pagkaon dili gid kay halang compared sa mga Maranao food sa Marawi. Kay grabe jud kay kahalang mga kabisaya. But here in Basilan, dili jud kay siya halang mga kabisaya, tapos iyang mga herbs dili overpower ang baho. Siguro itawag niya pinatubo kay kanin to dili na kay mo tubo. This tubo na. Muna siyang owner diri sa Tatas Fast Food sa may Basilan. So, sir, what time mag-open din ngayon? Mga mga 5 o'clock din open na kami. Sa morning, tapos close? Close kami mga 7. Wow, ang sarap ng food, sir. Pwede na rin. Thank you. Parang black soup. Meron ba? Available na? Luto namin kilay tunta. Wala pa eh. Ay, sayang. Hindi pa siya malambot kasi matagal pa lang. Pwede rin na lang. Pwede rin yung tikman yun. Okay. Thank you. Thank you, sir. Og morning Riverside nga lugar diri sa Isabela City mga kabisaya, og diri po nyo makita ang mga different delicacies sa tawsog nga pwede na to pampasalubong. Isuroy po nato ang mga badyaw community mga kabisaya nga naaras lang nagpuyo silang mga floating houses. O diri jud ko na mangha mga kabisaya kay kabalo na magita kung makita tag badyaw diri sa CDO sa atong lugar, lahi gid kay atong pananaw sa ilaha, but kung naagid mo diri sa ilang community mismo no, makaingig ka nga grabe sila ka hardworking, at the same time grabe ka friendly gyud kay bisan dili nimo kaila mag-wave ginas sa imuha og mukatawa. Ug ang pinaka-importante mga kabisaya, limpyo gid kay ilang community diring dapita. Oh, grabe sad kay ko ka-shock mga kabisaya, ka-imagine as like poste sa kuryente diri.
Next na tong giadtuan ang 40 years nang namaligya og crispy pastel diri sa Isabela City, Basilan. After pila ka hours nga pagpangita aning pastilan ni Ate Josephine mga kabisaya, nakita na gid namo diring dapita. Og maklaro jud nato ang kalami mga kabisaya kay wadyoy undang sa pagprito sa pastil. Way undang mga kabisaya gikan sa pagmasa, gikan sa paghulma, gikan sa pagluto sa palaman sa pastil, pil sa peanut sauce mga kabisaya, way undang sa pagbuhat. Para siyang wonton, para siyang empanada, tapos super crispy. Try natin maglagay ng sauce, guys. Og muna lang special spicy peanut sauce mga kabisaya. Pero kabalo mo mga kabisaya, lami na gid kay siya bisan pag walay sauce. Pero mas mulami pagid siya kung naay sauce. Inana kalami ang pastil ni Ate Josephine. Grabe, as in 200 over 100. 5 pesos lang ang isa kabuk nga pastil makabisaya o grabe na ni makabusog sa atua. No wonder bisan pag suok gid kayo ang balay nilang Ate Josephine kay kani ilang pastilan makabisaya naara gid sa ilang mismong balay pero bisan tuod og suok daghan gid ka pangana diha. Kanin yo na kasi kay ay ichema hay nombre ay ka namon ay na barangay ya ang taman yo okay pa Manila for example. Worth ang biyahe nyo na 13 hours from City Auto, Basilan. I-try na ninyo yung pastil diri sa Basilan. Bye! Thank you, Tex! Bye! After sa tong food trip sa legendary 5 pesos pastil, on the way na sa Lamitan City mga kabisaya kay nadoy pagkaunan didto nga kilid sa pantalan og overlooking pagid nimo ang tibuok dagat sa Lamitan City. Mga kabisaya, nata kita karon sa City of Lamitan, Basilan Province. Grabe kanindot sa dagat mga kabisaya, grabe ka tinaw ug grabe pagid kayo kalimpyo. Wow, grabe. Inana na ko kalayo guys. Nana ko sa pinakalayo almost. Nana ko sa pinaka last part sa Pilipinas. Grabe. Kani nga kananan mga kabisaya, duol ra jud ni sa pantalan. Tas daghan jud kay gapangani dinhi kay grabe gi kanindot ang mga talan-awon no kay makita man gid ninyo unsa siya ka overlooking sa dako kay nga dagat. At the same time, barato pag kayo ang baligya tapos kanang grabe kahangin ba presko gi kay paminaw ko magtambay kadang dapita. Nindot kay ang kuan diri mga kabisaya no kun diri ta mag-dinner kay makita gid nimo ang dagat, palibot diri ta ng dagat. $60 only. Was barbecue. Ako nag-English ko, nag-nosebleed ko kay wala pa na ako natudlo. Yeah? Dali ko din sir, ana ang bitaw na kong bataw. Kayo. Suko na payo ko kay di makaalis eh. Tapos kayo wings nila. Lami ilang sauce. Lami ilang barbecue. Lami ilang barbecue kay pwede sa bata kay dili siya halang. Kaning Lamitan City mga kabisaya is 45 minutes away from Isabela City o kani din di ka pwede magpagabi diri kay nas like curfew at 9 PM. The next morning at 4 AM mga kabisaya, since kinaka-transfer nami from Kasinahan Hotel to Sofia Hotel which is doon lagid kay siya sa Mercado, doon pud kay siya sa Boulevard, we decided nga mag-walking padulong sa Boulevard mga kabisaya. Og napoy kapihan doon ra pud gihapon sa Boulevard ug pantalan mga kabisaya. Mo nang diri na lang pud dahil mi nangapi at 5 AM. Cheers! Today mo nimo second morning diri sa Isabela City, Basilan mga kabisaya. Og nami karon sa Isabela Port. O makita ninyo behind me kung unsang grabe guys. Nawan nyo guys, oh, grabe ka.
As early as 4 AM na namin diri sa Boulevard. Mo nilang Boulevard din o tagagabi na puwi ka pamaligag mga street foods tining dapita. Ang motto dito ang Good Job Community dito sa Lagapamuyo mga kabisaya. Tapos ang uban ana mga Tausug Community. While gabaklay ta padulong merkado mga kabisaya, nakita nato ning kamanting o kamuting kahoy na ay slice or na ay by block mga kabisaya no. Abi jud nako og cheese or tofu mga kabisaya, kamanting man di ay kay kabalo na ka ang kamanting diri sa Basilan mo gini lang pinaka main delicacies dinhi kay pwede rin nila ipares og sudan. Tausug ang tawag pangi. Pangi. Tapos sa kamanting sa Bisaya okay. Kompleto po ang baligya sa merkado diri sa Isabela City mga kabisaya. Although bisan gamay siya nga merkado pero kompleto siya at the same time limpyo pag ilang merkado mga kabisaya. Nay isdaan, nay bularan, tapos nay mga dry goods, nay mga pagkaunan, nay mga wet market. Diri sa merkado mga kabisaya, daghan kay kag makita nga painitan. O kaninyo makita karon mo na ilang klase-klase nga mga tausug delicacies nga kung sa tua pa, mga pan or mga putumaya nga pwede na to ipares sa kape mga kabisaya. So kani siya tanan mga kabisaya, tag 8 pesos each ni siya ug muning gitawag nila nga mga tinapay na mga tausog diri. First nato i-try ang panggi-panggi nila mga kabisaya. Kaning panggi-panggi mga kabisaya, mura ni siya native donut sa atoa. Tapos wala gini siya flavor no, dili siya parat, di po siya tamis. Ug lamig po ni siya isaw-saw gid sa inyong kape. Next nato i-try ang pali kambing nila og ang taste niya ani mura gid siya og butchi mga kabisaya. Then ang sulod ani saging ni siya nga gimash tapos gibutag harina tapos giprito. Chewy siya sa sulod mga kabisaya tapos medyo crispy siya sa gawas. Dili po sila mahilig sa kape nga butangan og gatas mga kabisaya. So ang order ra gid mo diri is either kape or gatas. O mo nang maglibog sila kung ang imong order diri kape butangan og gatas. Ang next na to i-try mga kabisaya kaning gitawag nila nga apang nga mura siya hot cake pero grabe ka baga ang texture niya mga kabisaya. Next na to i-try mga kabisaya kaning pasong. I think it's like a suman. Similar siya sa taste sa suman tik-tik. Mura siya shakoy pero lahi yung color. May siya pagka-ubi ang color. Look at this mga kabisaya. Violet, ube. Try. Tamis kayo siya pero grabe siya tsaka chewy ka sa inside. Chewy kayo siya or tamis siya. Yeah, masya ko gid eh. Color ube lang siya but masya ko gid og kalamig. Kuni ang tagpa-tagpa. Na siya munggo sa sulod mga kabisaya. Mo yung feeling. Gabi ka busok mga kabisaya. Gabi ka siksik ang munggo sa sulod, no? Overload kayo ang munggo sa mga kabisaya. Dili sa Isabela City, mahilig kayo sila sa mga munggo, sa mga tawgil. Dami siya guys. So pagtanaw pala na ako, no? Mura siya pichi-pichi sa atua. Lagi po siya ikuan. This is made of cassava, tapos na siya grated coconut. Ano siya kuhan sa sulod? Kayo. Yan siya bukayo sa sulod guys. Ano siya? Diri jud sa Basilan mga kabisaya, once nga musulod ka or mulingkod ka sa tindahan tapos magmainit ka, nunid na jud ka mag-order mga kabisaya kay tanan putahe nila or tanan baligya nila ng pamainit or kana ilang pan sa tausog, i-serve na ginadiretso sa imong table tapos ikaw na din bahala magkuha kung sa imong ganahan ka unon. Dako pud kay influence ang mga Malaysian food diri sa Basilan mga kabisaya kay bisan pag-asa ka mo adto na ginamaligyag miguring.
sa atong paniud to mga kabisaya, gibalikan sad nako ang Tata Fast Food kay gusto gyud ko mutilaw silang tiyulang itom. Kanigin tiyulang itom akong gibalikan diri sa Tata Fast Food kay ga-serve sila ani og wala kita masayop mga kabisaya kay lami jud kay ning tiyulang itom. Nag-order po tag piyala mga kabisaya or ginataang mulmol nga grabe ka fresh og barato pud mga kabisaya kay 70 pesos dako nagikay siya gutad no, tapos grabe lami jud kay siya. Nag-order po ta aning pagi syakul mga kabisaya nga abi ginakog manok tungod sa katambok og tungod sa kanitang grabe ka lata gigayang pagkaluto og grabe gyud po nakalami mga kabisaya. Kana ang order ana is 40 pesos ra. Lami guys, lami kayo. Kung mo ani mog basilan mga kabisaya, isa gining Tata Fast Food nga ma-recommend nako sa inyo kay aside sa barato, grabe kalami ang ilang mga putahe nga ilang gina-serve diring dapita. After sa itong mga heavy meal mga kabisaya, we deserve a dessert. O kaning dessert akong nakita diri sa basilan, mo kaning sweet mo nga ga-serve sila buko pie o egg pie nga kung dili na to kaya ang one whole mga kabisaya, pwede gid half order. Hello mga kabisaya, nakita diri sa Sweet Mo Bake Shop o located ni siya sa may Riverside, Isabela City, Basilan. O kaniyang mong order mga kabisaya is half buko pie o half egg pie. O atong kilawan mga kabisaya, very affordable lagi kayo ni. Tanawan nyo guys, grabe ka baga o feeling. Buko pie diri sa Basilan guys. No wonder. Kami ka siya guys. Grabe, lami. Di ba gigit siya tamis? So next na to i-try ang ilang egg pie din eh. Grabe ka creamy, di pagit siya, inana ka tamis, tapos grabe ka baga sa feeling. Perfect pang dessert, perfect pang everyday snack, o perfect pang okasyon. Anang adlaw sa pagbalik na mo padulong Zamboanga mga kabisaya, grabe pagit kakusog sa ulan sa Basilan. Mo nang basa kayo mi nga nakasakay sa ferry going Zamboanga mga kabisaya. O di na san mi pwede nga mo extend pa mig one day kay na pa mi schedule for Sulu. Anyway, salamat kayo Basilan for the opportunity o for the experience. It's really my honor nga makaanha ko sa inyong lugar, Basilan. Nag-enjoy gid kay ko Basilan sa inyong mga lamian nga pagkaon, sa mga barato nga panaliton o sa mga residente nga grabe ka mga buutan.